Daghan ang nagtuo nga adunay trabaho sa gobyerno karon. Maong nangadto sa City Hall sa Mandawi Kaganiha ang mga adunay transaksyon. Samtang renewal sa business permit sa syudad, sugdan ug mang-adlaw. Ano ang report ni Nico Sereno? Nag-abot-abot sa Mandawi City Hall Kaganiha ang mga taxpayers para moasikaso sa business permit, mubayad o buhis o ang uban may tuyo sa city assessor. Apan walay trabaho ang gobyerno karong adlaw. Subay sa kamanduan sa Malacañang niadtong wala pay Pasko. Sa Enero 5 pa mubalik ang trabaho. Samtang sa Mandawi City Sports Complex, kundiin gi-set up ang business one-stop shop tungod sa maong kamanduan, wala pa sab kini abrihi karong adlaw. Duna kunoy pipila gihapon nga nasayop kay nagtuo nga naay opisina karon. Hinon gipahibaw sa taga Business Permit and Licensing Office kun BPLO ug mang-adlaw Sabado buksan ang one-stop shop. Gikan pa kagahapon Enero 1, pwede na ang aplikasyon sa renewal online. Pero ang pisikal nga opisina ugma pa mag-abli. Usa na to nga nakita nga challenge will be ang sa tawag ani natay mga naay new systems ang atong uban nga partner agencies like the Bureau of Fire. Although na-implement na way back before, karon lang perting daghanan na. Matod sa BPLO, higpitan nila ang inspeksyon sa mga negosyo karong tuiga. Nga itadaan ko ani sa expectation ba. We will be more strict sa enforcement. Sayon lang atong renewal processing, but dili na ta sa enforcement na side. Mas ma-focus. Nico Sereno, Balitang Bisdak.